Kinram. Kinram laban Surala. Surala? Surala. Kingram? Oh. Okay. Patay pa to. Ay, delikado ni. Shout out gali sa mga bulang iroda. Shout out na sa mga bulang iroda. Michael Surala na. Michael Surala daw. Michael Surala versus ano ni? Patogim Farm. Grabe ba? Patogim Farm. Edwin Tosi. LeBron James laban Michael. Branyo. Ano namin ibenta niya? Guwapo ka pares ni. Guwapo ka pares ni. Guwapo ka pares ni. Okay. Radasok. Ay, dagol. Ay shot. Ay, dagol. Guwapo Gol, pila. ka pares ni. 1,000 sila. Buligan tadi. 500 ka. Ay, biri boss 500 ka man. Jong 500 ka man Jong. Biya pa si Michael. 3 mil ang palarga. Oh, diri pa. Sepula. Bakbakan. Dilang. Maya ka lang bisitahon pa kamo karon. Sepula. Shout out dyan kay Surala ha. Oy. Bangga. Oh, paubos na lang niyo. Oh, paubos na niyo. Oh, 500 daw, paubos na niyo. Chikboy ng liwayway. Pula versus tigring puti. Op. Wala ito. Uy. Guwapo gini karon. Wala na kumuda, kundi man magdaog na. Ganda ng mga laban mga pare. Putik ka. Nakita ba? Ano ba? Hindi makuha na. Sige, para makakuha ang ano. Ano to? Kumot lang to. Balik kaya reading mo. Meron na mga sapat. Bro, relax lang bro. Baby. Angas cam. Uno. Grabe. Grabe, hindi kay LeBron James ang Kinram. Sobrang kabilis anino makita. Grabe yung sapat ni do nagitagbo sila sa last fight ba? Shout out lang kay Brad Bangkay. Yung nagaliwayway. Tanga mga damang. Pati na sa mga angels niya. Shout out sa mga taga Subdivision da. Shout out sa mga tambay sa Risa. Okay. Sa Kalabay. Palamang ang pula ha. Sa mga tropa natin dyan na pumunta dito ha. Good game ha. Okay, Mateo Tapuso ng LeBron. Shout out sa mga taga Suato da. Oy, sukal daw lahi na mo yan. Dalawa Kalabay gini. Umakakit siya. Ang imo ginilan to, biang video. Tabla. Okay, very good. Bade, taga saan bade? Kinram. Kingram.